Hi guys, ay mga kaupaw madung hapon ni dung tanan. Oras is alas 3:31 sa kahaponon. Diya karon daay guys, kumusta man mong tanan? Daghang salamat daay kaadyo sa pagmahal namo nga tita ninang ni Precious kay nihatag si jag pangkas gift ni Precious. Da, wala ka daay meron guys kay palitan po damo. Hi dali, hi. Hi tita ninang. Kay palitan po si dala mong vitamins, ug ilang sabon. Pabor nang mula ka mi kay kuha mi og grasya daghang kadto salamat. Ginoo nay magbaw sa imong kamaadyo namo. Sayod ang Ginoo nay nasayod sa tanan. Kadto salamat ampo rami kanunay sa indong kabaskog permi diha sa laing nasod. Padong na may terminal guys kay wala may parkinganan sito tayo sa deo diyan sa terminal ang tricycle gibutang. Kita-kits ta anja nagabot na mo sa bayan. Nag-terminal guys. Precious. Mo outfit. Di pa nga nakakalayas. Tingnan mo yung listado. Nasa kay makabuling ka? Sasabihin mo, right? Hi, tita Nina. Lahat na po si Precious daw maraming salamat. Ni si jag mahimong bagong daan po guys kana. Kapala man ang human. Taas pagkuwang.
7-Eleven. Oh, katutay na. Belebed prison. Maynilad is ongoing on construction. Mode sige kapang ang tubig. Traffic man. Ay, ganun madadarikuan. Maynilad gihapon. Ay, big na truck na ko. Ano? Oh, big na truck ko. Up. Habog no? Suga. Nasiga-siga ang suga. Signal light man anak. Oh. Maynilad. Sige ra manigado ning Maynilad ani way pagkahuman. Sakong imong hang na kay abog. Sakong ilong.
Bayan, Poblasyon Muntinlupa. Sa bayan, lungsod sa Muntinlupa. It's a people's power revolution man ang taron guys. Karon pa jud na itabo nga wa nila gi holiday ag it's a people's revolution. Klasihan. Wa nila gi holiday. Bawa na ang sana ning atong Pilipinas oy. Pilipinas kung mahal, ang hirap mong mahalin. Ito na, balik dyan ni Kuya Jimmy. Adyo ka makatubol, precious. Ha? Oo. Okay lang na. Kapalit na ka ba eh? Kapalit na eh. Kapalit na lang. Mana, bisag 50 pesos. Ha? Oh. Malit. Lago, ro ba nagigikanan? Salamat ya. Narira, daghanon si ipod. Gansi na ka. Bani kaila. Bani kaila kay Mito. Salamat kayo ha. Ay, saw maning. Kakami kay Mito. Isa na. Dito. Ulo. Kalo, nang sa manila ka sumit. Asa ba ya? Ya. Wait na ho. Kakaan dyan may kay nito ba? Libre pa dyan. Oman, may mo tagaig bayad. Nailit na ba dyan? Iskay magpalit lang ta. Nakalibre nun. Libre noon por mi kay nito. Amo lang sa among butang nga gatas arong hindi ka dyo makatubaw. Hindi pa yun nagbubata kay makalaan. Hay sa nanay. Tayo sa tita Nina. Hay sa kuno. So excited na ka-adyo. Uy, yung grupo. Bugas pa nagsara kagawas, oy. Ako trabaho, ako nang kiningaw-lingaw. May emosyos. Dang pabugnor ba din ato dan? A few moments later. 5:46 na day guys, diyan namin sa bahay. Nalangan pag may gamay kay traffic lagi dito kay nay may nilad nag-adyon dyan. Kuchilo tayo. Diyan. May happy pag may sa palengke kay Sipesyo sige pangadyo. Apple ko na apple. Eh wa man mapalitin ito tayo gahapon kay agi palit ito tayo gahapon kay saging man. Sa nangita na pag apple. Diyan di anami. Maraming salamat sa grasya kay nakapalit na pud ni sa among paliton na. No, alang sabon ng pan. Nanak. Mapusa. Usus ko gulo. Palit damig palaman na cheese. Moangay pos precious dani, katilaw na siya. Yung kadungog para. Jadi nakabudol na po dito ninang no. Dali rin sila magkakita. Bantay bitaw di ng suwat ha. Dahil alcohol, kay gamay nag-alcohol. Japan.
kaano pa special sa gani kasi pamahaw na mo. Di mo lang ang luto. Di ay glue kaya amang kapiltan yung mga bundong nga ukit. Di precious yung pinunit. Yung as usual sa panghon kaya madali dahil sa gula na magulay yung sardinas at paboritong precious malipay na sa basa mga kita sa ingan isa nakaputos sa isang skyplate crackers madang tawag di apod ang isuway si precious og ingan nga sabon guys kay isang palit mo rin mag nagputi-puti hanang ingan nila pa yung alilini sa paundangan sa Nas Johnson's kaya mo naman sa puti-puti ba talaga nang dadun sa pidya po dapat ang vitamins asili na apay sa kaya bago pa magkakatawa ng palit asin ang bag na sa isa plato kape mastik Hawasa sana tayo sana. Kaning palit po kugingan ni guys. Kaya pa kuan po ba? Kaya usahay. Dahil lami man po mo ina mo gingan ni. Dapoy whole grain nga kuan guys. Ang ipatilon precious. Panagsagod po pwede man na si Jag may pamahaw ni Jag butangan lang magatas. Sigod pag kanunay kani dugay na po ni Jag mahurot. Napagalig ko akre utsad tuwa pa mahurot. Nagsarap po bilipod pwede kanunay na whole grain nga cornflakes ja yakult di po siya kada adlaw ani ja kakipay ng medya katenga raja butangan po na haglimonsito di po pwede kada adlaw kay lakangan po kay maka diabetes kuno po kay na sugar ba ja dilata kaya may pare sa miswa. O di, kana sutang ho. Enggak, kamay. Dilata. Enggak, dapat ang paborito ng paumbong suka. Kani, sama nina. Dahagang salamat kita ninang kaya magkakaon na po special of yogurt. Ipag kanunay, ipares po din yung prutas ng yogurt. Ikaw, manay mo panihapon karon ka. Atong pati kayo sa rip na uban. Anong kabuok na palit na yogurt. Agamang kuan, gamiton nga sabon. Di dyan ni batasan. Ipang sabon na dyan ni. Pride. Ang palit pag nagpaliga guys. Dahil may tinapok at among nagian. Simpleng para nang itak kabuok. Dahil pag purutas ni Precious. Hindi naman na malaghan ng palit kaya hindi madao. Okay, naman po sa tayo na masahiro, mapalit lang pala siya. Mangga, pears, the apple. Papa may mo palit o sabon o shampoo, sabon sa laman nga panglaba mong ipalit. Okay, dapat kang stock dari. Di man may kas kaadog sabon. Das ni agi, diha pag das ni agi, katong mamalit ni das ni sila. Dapat po shampoo, katuning diha pas nanay. Dada pa po yung perla nga blue para sininang Precious. Yan sa tubig. Na matong maorta mo na palit kaya na itong stock dari. Dahan ka dong salamat. Kita ninang kaya ba nakagkansa ka. Hindi pa napad ka dos Precious kay nakasakay na po siya sa postcard. Jamao to guys, tagalagong salamat tayo sa mga wishes and greetings si Precious ng birthday das ng Ado dya. Mag-great day ko advance happy birthday sa ijang tita ninang. Kaya nagka February 28 man ang birthday. Dya, ma-advance naman mag-great happy birthday. Dya, natunta ka nga nakakanunay sa kabaskog sa panglawas, da giyahan o kampingan kakanunay sa atong labang makagagawa.
bubuan pa ka og nagapaw nga daghan kadtong grasya, daghan kadtong salamat sa imong pagmahal na mga paglubad labi na ni Precious og namo. Kay ba na ka sa tanan-tanan. Doble amping mo kanunay diha. Inawat unta puhon-puhon nga magkita-kita pa ta. Kita-kita na pud ta puhon-puhon. Gasa ka to dahil nangutan na di ba kuno may mangulig Mayo kay bakasyon man mag lisod jud ka do ay uli kay karon pala mandaan mahal na og ticket mo pang Mayo. Oh, di pa manday Wilkins si Precious wa na apil sa tay. Sa tay. Dapat day Wilkins kay bintaman jud ka to sa grocery kay 79 raman. Daog diha kay pila tay 100 ka pin? Pila to? 110? 25. Na, 125 ag diha, 7 liters ato grocery 79. Ang dako lagi kadto. Labaw madyo na og naaday nga nang makatigom-tigom og nay kwarta di. Diretso na laman nga to kay ron madudaghan nagmapalit kaysa diha. Lang presyo kay kuan mo pud pinakapinan mura man pag ladyo ag gasolina nga daw ra man ang tapod. 20 ra may pamasahe jeep. Ug mangumpra didto. Ang taas ang mga presyo. Anong bintaha radyo po og dito makapamalit nga na imong libo ka pindudaghan na jud pod. Di ba di jud as in pareha sa una nga imong 1,000 magbagood na ka. Pero gato pagka datos kristal bintahan na pod. Daghan na pag imong mapalit. So mo to guys, maglisod sa jud mig uli. Di pa may maka ingan nga lamig gud tayo uli. Ang problema lagi kay ang pako man mo na pohon kaloy as gina makatigong-tigong na siguro. Para magusgawa si tatay. Mo day nakalakaw mi kay si tatay gunda pag magpaniud to. Wa na si jamo tugwa na sa mo tugbong sa bayan kay galain lagi pag hanglawas ani mato ning pahuway sa laman mato ni lakaw mi mga alas 3:30 na nakatog na Precious ako pag nakatog na. Bawa kalit mga magka paminghal ng ja ang abaga ng hoy ba ng hoy kalit raman ganda mga alas 10. Pagkaon na diha tay Precious tay nang tawag. Kanon kuno ka. Nang hinangap ni sa yogurt kay dugay-dugay na po siya makakaon. Kaya na po na siya nakakaagasod. Nang swerte and bless ka adyo na siya sa diyang tita ninang. Di kay si Zara kami pod. Kay apil man pod may makakaon man pod may apil. Ang daghan ka dong salamat. Ang mga tao nga na generous and kind heart di dyan napasagdan sa Ginoo. Kaya baw ko nga pinangga ka Diyos Ginoo ng mga tao ngayon ang maluluyon o ang ihatagon. It's Precious kaon og kuan Greek yogurt Greek style yogurt ay naaka mo to na may kutsara nagsuwa nagkuan glue. Nami na. Hay sa dali. Salamat. Thank you. Dali. Thank you sa dali. Thank you tita ninang. Nakabudulan dito sa groceryhan og kun nga ice cream. Cornito. Kaya di man mahimod kaya makamaon mo siya mga to sa kanang na ice cream man. Uy, ginagmazara lang sa. Jesus. Nag-outfit pod kang tita ninang pod. Kakaon pod mi kay Mito kay natimingan man ang mga nag-display ig-agaw ni tatay dato sa bayan. Diyan mo palit man unta mi. Diyan gihatagan raman hinhon mi ni dia. Yeah. Violet ag color. Haning lamawon. Muta nga nahagatas aron di kaadyo makatudaw. Manihapon na dami guys ay mong tinulang manok. Kamuti agaho katatay kapit. No! Ay no, say no. Today na si Babaw. Naglamaw na miss kuan guys, avocado. Kay mitong violet
Ito nga na magatas na powder. Libre na ni guys, pero huwag mo pa nang gipalit. 100 na ni kapin kay 200 man kilo. Kani ang isa gul guys, birds tree na powder. Namaw, avocado dito naman. Kay nito. Ini ko bakal ida. Ya, sarapul. Yan na. Na ignorant is precious. Sarapul. Sarapul magulo pa magulo siya. Sarapul. Ya. Sarapul. Mao na ni siya guys, binita nga nagatas. Yung samot ug katamis. Wa nagali kamay gatas ra. First time pang precious nakatilaw og kay nito. Nang lisod sa pagkuan guys ang gilamaw nga kay mito da og mapuhon na to kanon pang snack to og mapuhon. Diama sa to itong video rong pizza ha guys. People's Power Revolution pero way ganap ag Malacañang. Pero na ubang province nga kuan jud sila nag-declare jud sila holiday. Way klase pa daguban na sa opisina. Pwede sa Muntinlupa guys, wa kay nasunod sa Malacañang mo nang wa naghaliday dire. Pero mingaw. Matud pang tatay ang mga pasahero gamay ra mga estudyante ng eskwela. Wa gyapon ng eskwela guban. Tama ra alas 3 kay wa naman gyapon pasahero kay wa man ng eskwela guban. Daghan nato salamat sa inyong kanunay pagtimbaya ug labi na sa nagmahal na mga way paglubad. Ang Ginoo nay mobawas ninyo og daghan kadtong salamat. Dadan hira ta ko to see you again on our next vlog guys. God bless us all always. Peace be with you all always. Buyers.